Ang Ebanghelyo karon naghatag natog mahinungdanong pagtulunan nga usahay makalimtan nato sa atong kinabuhi. Importante kaayo, mahinungdanon kaayo kining giingon og pagtando o pagsanom sa tawag o sugo sa Dios. Kabantay mo na usa ka tag-iya og umahan para sa duha ka buok isang anak laki. Maguwang og manghod. Mao na istorya karon. Giingnan ni siyang maguwang dong trabaho dito sa tong farm. Unya say giingon sa maguwang di kutay. Pero hingadto no. Ang manghod po laki siyang giingnan dong trabaho sa tong farm. Oh, mato ko. Pero wa mo adto. Ug ato kong hunahuna ning duha puro gud na ay bikil. Kay sakto ba ko nang tando ka sa waka mo adto sa mot. Lain pud paminaw nang hing balibad po ka hingadto ka. Ani kung duha ko mo tan-awon puro gud tani way mapili, no? Punay usa nga arang-arang. Nay usa nga arang-arang katong hingog di ko pero hingadto. Kay pagtubag sa mga tao sa pangutanan ni Jesus, kinsa may maayo nila, wa naman si Jesus muyog si Ja o si Ja. Hindit so naman yun na Ginoo nga, sultihan ta mo, una pagkalangit ninyo mga burikat, o mga kobrador sa buhis. Pagtando o pagsanom. Mga batanon, kanang tando ka na bang mungana ka? Tando ako. Sa unang panahon, importante kaayo nga mo maklaro ang gitawag nimo pagtando. Kaya nga naman, ang imong pagsanom, maunay sinugdan sa imong gitawag o commitment. Sa may Bisaya commitment, mga batanon, kanang gitawag o kaakuhan. Ha? Kanang diyo, commit. Hindi na mo kasabot o sa kaakuhan, no? Kamong mga gawas ng mga tiguang, ng tubangan, ng gipote. Kamong nasa sunod, hindi na mo kasabot sanang kaakuhan. Pero inon mo nga commit. Sabot mo, no? Commit ba? Kaakuhan may Bisaya o commitment. Kaakuhan. Ang pagtando, mahinungdanon na, bisan, di ba, kita, kasuway man tanay mga idaran, lang sa pagpanguyab ninyo sa una, mga laki, di ba, di man ka mo diritso, o prana, karong mo diritso kag lips to lips, di man yung ana, so, karong gani, nang mo reply ng mga batanon ron, reply na dito, I love you too. Apa gani ba I love you, laki? Hingo nag I love you too. Sa una, makinahanlang maklaro ni mo una, ang pagtando, anha pa ka magkayo nga uyab, o di ba na uyab sa una, trato na mi. Trato man na sa una. Trato man ang uyab. Karong boyfriend na. Love yan. Girlfriend. Trato na sa among panahon. Sa una, di ka makakonsider og trato anay mong uyab o wa ka makaklaro og hingtando ba dyon. Diyan mo man sa una ng assuming. Karon kay naghamang assuming. Mapiling uyab, bisag di. Yan namin daw yun. Mga batanon na, feeder, kayo. Sa una, maklaro to. Pero, ang pagtando sa una, ipakita na sa lain-laing pamaagi. At, guys, ko ani kay basta klaro aron lang mapasabot unsa ni kamahinungdanon ni pagtando nga mao'y starting point sa gitawag na to commitment. Kay nigtando gud nimo na naman kay obligasyon. Inigingon nimo it carries along with it the obligation. Sa una pananglitan, balik ta nang uyab-uyab sa unang panahon, formal man to. O explicar ka. Dai, nahigugma ko nimo. Anak mo sa ang pag-uyab sa una kay kana mang baile. Panahog baile. Diyan ay ispat ang pag-ibagiin na nang baile na ispat ani kasiga. Kung ay kasiga tong ispat iwa maun tong sweet. Atubang ko tong naw. Iba yung anak mo na kining pag-ibagay kung siga mo tong ispat na ibirite bitong nay na iring ng gawas ng simbolo ibirite ng bateri ang dyan. Explicar juga sa una. Nahigugma ko nimo mga anak mo itong mga ulitaw sa una. Gawas anha pagka magkikuyab na mo o mutando ka ang baji.
anak magsugod inyong commitment. Pag ingon mo nahigugma ko nimo, daghan pa ang mga budget po sa una kay magpalugit man. Maya pa maghuna-hunaon sa naho, sa iangay ko kapag adto kay hugot ko ginaksan nga. Na hunahon sa naho, hunahon, ihaya maghunahon pa. Pero kinahanglan maklaro nimo. Nay uban di mo tubag og pero pinaagi sa gitawag ang ilang pagsanong, pagtando, pinaagi sa gitawag og gestures. Ang sama po ni gestures, mga lihok ba? Mga lihok na nagtug-an nga hingsugot ni. Example, ang uban kay kumuton man ang kamot sa una, no, kumuton nimo. Ini kumot sa kamot og mo ba ilahi man ginumutan og hiangay kay mo di man ang mura kag kumot og kanang tabako. Ipaagi man ani mo sa gingi-gingi ngana man nag-style sa wala. Naagi ko putang ngana. Yana di man kalit og kumot kay og gibunuwan kay na di paruhan ka. Ipaagi na ingana kanang murag imong gingi-gingi isubay po na silang gingi-gingi. Ini ngana nimo ana umubaos pog kumot di dako posibilidad na hintando na ni. Ngana man sa una. Kani ang wakso po kag kiss di gani mulingiw imo na jud na. Pero gani mulingiw na pagbalik ka bangga inong Simon. Questionable pa na. Mo ni pagtando. Ang uban ipagig butang. Ang mga managuyab sa una naa sila gitawag og kinubtanan. Mudawat gani na binla ni mo panjo nga naisipon, nagikan na ipamahir na nikma, taguan gani ni dyan si Mochimuto na imong kanang sipon nga hinggahi, ang tinga na ni dyan. Dako posibilidad nga hingtando na ni mga naman, wa man sa ibalibag. Importante man kanya ito ng kinubtanan. Mga tiguan ka, dagan mo na. Kasi pagkubdo ni mong singsing, panjo, ang uban, buhok. Mga buhok sa una, mga daga, o diba ulitaw, muhatag mong buhok sa inyong giangayan. Taguin na. Taguan na ni mo giampingan, nakikinugtanan na ninyo. Diyan magbinuang mo na ipalupad o galindanaw mo na mabuang ka. Mabuang ko itong uyok. Lindanang abaw ito sa una. Ipabitay ng buhok. Maunay pagsanong or pagtando. Sa religious aspect, importante din pag-ingon po nato, yes, Lord. Maumaning din sa Ebanghelyo karon. Ang pagtando nato sa Ginoo, gipakita na nato una sa tanan diha sa atong pagsanong sa atong gitawag og kaakuhan. Munang kamo ini pagkasal ninyo, mangutana ang paridawaton mo ba si piso mili nga imong bana subay sa lagda sa Tonihan Santa Iglesia, di man mahumaning ka, di man mo makasal o di ka mayog, yes. Muna'y pagtando ni mo. Payog-uyon ka ba nga yung asawa, painin mo uyon, hintando ka. Hingsanong ka. Pag-ordinasyon ng mga pari, mangutan agya po ng obispo, ug di po ka mutubag, di ka ordinahan. Mauna yung po ng danon sa pagtando. Kay kining duha ka klase sa mga anak nga nasa Ebanghelyo karon, gahulagway po ni sa atong mga kinaiya. Nagamo mo mga panahon nga hintando ta pero wa ta mutunong. Atubangan sa Ginoo. Hingjabag punta sa atong kaakuhan. Apil mga pari kami ug kamo katawan sa Dios mga laygo. Napoy usahay nga murag wa kaadto ta, murag bugnaw kaadto tong pagtando, kadugayan nahimo na putang dupot. No? Ang prayat gikayo ato Ginoo Jesucristo ka kuha gid ang Ginoo sa atong mga kinaiya, sa atong dynamics. So pag-ingon nimo nga dawaton mo ba sa imong bana o rasaw sumala sa lagda sa itong inahan Santa Iglesia, gitando na nimo og kujog ni ana pakan ako atiman ako duljana atong mga bata ipa-ospital kung masakit ko pagtukod og atong kaugalingong pamuyo mauna ni pagpadayag sa imong pagtando. Kumusta man ang inyong pagtando ron mga ninyo? Sakto pa ba? Parang budyan mo pa ba tagihapon, no? Importante na. Kay mauha po ang atong kaakuhan. Mawa ang atong gitawag og commitment. Pag mo na mo mga pare,
Tana po sa mga kaugalingon karon, kumusta mo po dala mong pagtando? Ako, pag-ordinaw 16 years ago. Kumusta man ang pag-ingon hog, Bishop? Yes, Bishop. Magsunod ko sa kinabuhi niya. Pare, di ko magninyo. Mualagad ko sa simbahan. Kumusta man ang atong pagtando? Kamu mga opisyali sa kapilya o opisyali sa baryo, kumusta man isong pagtando? Isong pagsanong? Mga sakop sa simbahan, lay minister, choir, katekista, PYM. Kumusta man ang atong pagtando o pagsanong, pag-ingon sa ginuglakaw, trabaho dito. Importante kaaso na, kay mawa ang imong yes, mawa ang imong pagsanong, mawa pod ang imong gitawag o kaakuhan. Kung mawa imong kaakuhan, di na kaganahan mo buhat sa mga butang nga diin, mo'y tangag, mo'y gidaan ang maong pagtando. Nasabtan ba ko? Mo nibot ipasabot sa Ebanghelyo karon. Piskay gugwa ta aning duha. Pero arang-arang maning usa kayo di ko moadto ko piskay og kita mo yung tag yes, ang atong yes pod. Kay aron hantod inig abot na to sa katapusan kudlo sa atong kinabuhi, makabati kita kaanindot sa akong kinabuhi, akong pag-yes to the Lord. Mo bitaw nga mobilib ta sa mga tao nga committed sa ilang trabaho. Parihagod ako, matando ko kay para gana sa box na naman sa maida din sa box sa kanang Association of Catholic Schools, daghan yung mga maestra nga diha katiguan. Naigo-igo rin ito ilang sweldo. Pinag sweldo o Catholic School, 1/3 na sa public kana mga naay item. Pero matinaago po daghan nga maukuan. Ang ako lang point ba nga tinaka ano hing pabilin man ko ani. Ang mamano gapabilin man kaaning o magka-apply og kanang na public. Ni sila nalipay man po ko ani Father. Nakabati man po ko family. Ana magsugod imong commitment. Pero kung kamo anong gapabilin mong minjo, mahimo mong manglaya sa injo. Di ba? Di mo po mo dakpon o bijaan injo na yung bana o bijaan yung asawa. Di mo po mo pagprisukoon. Gawas o mangita mo glain, ang masakpan mo nga napaw mo, kay kaso na. Pero biyo kag mulain kag pujok, bijaan mo na siya, di ko man mo panakpa. Pero kung saan man do'y nakapabilin ninyo, nga mo agwanta mo, usahay, ang naong sinumbana, mura na naglubing buang, agamunog ng paso. Kung hilam o usahay. Romano mang holding hands, maghihapon mo. Diba? Tungod ka yes mo sa Ginoo. Diba? Ako malipay dito ko, pare, magbisa, kanang hindi mo mamuangay paring tiguang kay bawo ko. No, kay maitok dahil sa katedral so na maitok na mga tao na paring tiguang o misa. Pero makakita ka ni magpare nga tiguang giango-ango sa ganahan pa mo misa. Simbol na o unsa ang tilon nga pagtanto. Ha? Lima ka tiguang na siya giango-ango na unsa ganahan pa mo misa. Sign of lasting fidelity na. Ang yung years, 50 years ago nga giurnahan sa pagkapare, 40 years ago nga nakadawat siya sa ordinasyon sa pagkapare, hangtod karon nga galudya na ijang lawas, gitagas sa kiig na siya, yes, ihapon. Diba? Katedral sa una daghan tong mga pare nga tiguang nga matay na intawon. Pero dahil mga pare atong nga mga committed kaayo. To si Father Villas sa una, so isang tiguang na siya committed kaayo misa. Kaabot man siguro silang atin nabila to ni Father Villas. So kapudyo ko to siya sa silong sa katedral. Bungaw naman to. Bungaw na pero misa gihapon. Nalintano na intaon. Pagkalawat, human naman ag pagkalawat ag limister. O una sa pagkalawat is tunga ang mga limister ag pagkalawat pas kilid sa katedral. So kay tiguang na intaon nakalimot na saka siya taas kay nakaingon siya human na si Jagmisa, no? Pagkalawat pag minister pag humag communion ingon na mo to sa aramang atong pare, no? Pagsaka nila sa taas si padre kay katanaw nagtibig at timpla kape. Yung padre, mo pa mahuman mo misa.
Suot ng po siya dito. Balik sa katedral. Amo ko mga magtiadyo, tiguwag na mo kaadyo, magkudyo gihapon mo, piskay tanawon. Lasting fidelity, lasting yes to the Lord. Kaya ito, magkudyo mo nga, puro na mo bungo, puro na mo giango-ango, na makalimot na bitag santo, nga na ang asawa mo, natawagan mo, sister, yung putong asawa, brad, waka, nakalimot, kisa ito, nga na yung bana. Pero, piskayo kang atong yes to the Lord, mulungtad. Kay maunol niya ang atong pagsanong o pagtando sa Dios. Muna atong iampo nga mga matay ta nga ang atong pagsanong sa tawag sa Ginoo di unta mo laylo o di unta mo kibra. Always yes to the Lord. Amen.